Sa mga igsoon, padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios karong adlaw. Diin nagpahinumdom na pud si Jesus pinaagi sa pagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an kang Maria Magdalena ug sa iyang mga tinun-an diha sa atong gibasa nga ebanghelyo. Dunay mga aparisyon si Jesus nga giisgutan sa atong ebanghelyo. Gani katulo siya magpakita. Una kang Maria Magdalena, ikaduha sa duha ka tinun-an nga naglakaw padulong sa gawa sa syudad. O nga ikatulo nga aparisyon katong pagpakita niya sa iyang napulog usa ka tinun-an diha sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Apan bisan sa iyang pagpakita mga igsoon, ang mga tao niadtong panahona wala gihapon mituo nga siya nabanhaw, nga siya nabuhi. Usahay mga igsoon, parehas kita sa mga tinun-an, sa mga tao niadtong panahona. Kulang ang atong pagtuo. Dili kita motuo sa giingon o sa mga pulong nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Kapila man di ay mutungha si Jesus sa atong taliwala aron kita motuo. How many times should Jesus appears for us to believe? Mga igsoon, sa matag apil nato sa Santos nga Misa, sa Santos nga Eucharistia, diha atong makita ang tinuod nga presensya sa nabanhawng Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagpikas-pikas sa pan. Maunang bisan pagiingnan ni Jesus, bisan pagisaway ni Jesus ang iyang mga tinun-an, ang iya gihapon pamalandong kanila, mao kining panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita. Ug maupod kini mga igsoon ang hagit ug ang responsibilidad nato isip mga Katoliko Kristiyano to go into the world and preach and announce the gospel to every creature. Nga manlakaw kita sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita nga nabanhaw na ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang atong hagit ug mao kini ang atong responsibilidad. Ug sa atong pagsangyaw sa maayong balita, ato pod ialagad, ihatag ang atong kaugalingon nga mga kasinatian, our own personal experiences of resurrection. Doon naman tayo mga problema, doon naman tayo mga kahigwaos o mga kasaypanan. Apan ato pod i-share unta ang atong personal nga pagbangon. Doon na tayo mga personal nga resurrection, personal nga mga Easter. Mo nang ato kining i-share pod sa atong mga kaigsuonan. Dili unta magmatig-a ang atong kasing-kasing. Dili unta magmatig-a ang atong mga galamhan. Let us not harden our hearts every time we hear the voice of God. Mao nang mahimo lang nato kini mga igsuon kung ang atong pagtuo lig-on. Mao nang let us always strengthen our faith in God. Ato kanunay lig-unon ang atong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Aron mamahimo kitang mga tigsasangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Ingon pa ni Pope Francis, ang atong Santo Papa, every Christian is to be an evangelist. Tagsa-tagsa ka mga Kristiyano, kinahanglan mahimong tigsasangyaw sa maayong balita. Busa mga igsoon, sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa o sa atong kinabuhi, ato sab ipadayon ang pagsangyaw, pag-alagad sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Ug ato kining sugdan, di lamang unta karong adlaw, kundi hangtod sa kahangturan. Amen.